36 anyos nga barangay konsehal sa Lawan 3 nasikop subay sa gipatumang search warrant sa masakop sa Provincial Intelligence Branch ug sa Provincial Drug Enforcement Unit sa Cebu Provincial Police Office ganina buntag. Nahimong emosyonal ang masilingan sa konsehal. Si Chelo Valiana sa report. Maayong tao. Ang mga bata di sud gawas diha. Hasta nga among anak sud gawas man diha, wala mo jud. Matinabangon. Wa jud na mabitan na sakitan mi ngun ani among reaction tanan kay wala jud na ma-issue sukat karon hibong mi ngano ningon ana. Butang-butang og dili katuhuan. Armas siya po planted to, klaro kay planted eh. Pipila lang sa gipadayag sa mga silingan ni Konsehal Bimbo Cabuenas Ramos sa Barangay Lawaan 3. Nagtapok sila sa gawas sa panimay sa konsehal. Apan gibaharan sila ni Police Captain Alejandro Batobalonos nga ilakip pagsikop kung babagan ang gipasakyan sa konsehal. Yapel to mo kaso. Basig nagtuo mo nga dili na kaso, obstruction na. Sa pakikinapi sa mga tigbalita, gihimakak ni Konsehal Ramos ang pasangil. Sa pagpangronda sa kapulisan, gipagawas siya sa kwarto ug nahibong na lang siya nga may 5 kaputos sa gidudahang shabu nga nakaplagan sud sa ilang panimay. Wala juga sir, di jud ako sir eh. Natug mi sir, gipagawas mi sa kwarto sir, buong ko pag search warrant nan naman ni siya. Midugang siya nga nanginabuhi siya og tarong isip gamayng negosyante nga tigtahi og mga sinina. Ako sir, limpyo ko siya, naay Ginoo sir. Salig ko sa Ginoo, wa Jesus. Ngano ko tong ninani mi ay. Pero tiging pangita nga to kwarta, skarbon nindata na dapling garsada niya, nani na nunta. Apan gitataw ni Batobalonos nga kapin sa buwan silang naniid sa mga lihok ni Ramos. Iyang gihulagway ang konsehal nga usa ka bodigero ug kuhaanan og supply sa shabu. Midugang si Batobalonos nga kauban ang konsehal sa usa ka dakong drug lord nga naglihok sa dakbayan sa Talisay nga aduna karoy nag-ung-ong nga warrant of arrest. Identified na to ang iyang supplier, which is na ipinding warrant of arrest na to. No, ilaha man ang katungod yun. Mao man ginila allegation pirmi. Pero naatay witness, kompleto tag witnesses, no? Nakuha gikan sa panimay sa konsehal ang 5 kaputos nga moabot sa 500 gramos ug mobalor sa 3.4 milyones pesos. Nakuha usab ang airgun nga iya sa konsehal. Hinuon giuli ang salapi ug ang mga alahas nga nasuta nga way kalambigitan sa iligal nga kalihukan. Uban ni June Solon, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.